Ingon nung true to life story gid ingon ani bitaw. Mao nang sa mga single pa karon no, wala pa nakasud og problema. Pero di man lagi ko ta maka-learn kung kung dili by experience. Kining ato manggong sayop sa kanang nag-start pa lang ta ba, usahay di na to maisip ang outcome unsay mahitabo sa tong ginabuhi. Mo nagingon tinuod yun na nga ulahi na ang pagmahay. Pero sa akong lantaw ani karon naa naman gyud ni Ate Will. Ug masige siya kagol magsakit ra niyang dughan. Yes, madugangan na noong Oh, problema. so para sa ako ang problema manggod kung naa na useless sigihan pa nimo siya problema. So ang imong buhaton ana pangitaan nimo og solusyon. Pero bagan grabe ka unsay term man ni Ate Will nga murag naa saya tanan ang Mga silot ba? trials. Oo, iyang mga anak kanang bitong mga physically able diyon mga naay mga problema sa ilang lawas sa person with disability. Tapos iyang bana problemado sab. Unsaon na lang ni ako maisip ani ang ilang panginahanglan sa matag adlaw. Normal isip inahan kailangan niya magpaka-strong kay ang tanan nga force na karon sa iya ha. So kung kalisod una-una tiwil di yung sitwasyon. Yes, Di na ako ma-imagine. Siguro Diba? ati ang nagkinahanglan gyud niya karon og atensyon ang iyang partner kay katong mga inborn murag carry to nila no paghandle sa ilahang mga kaning depekto, di ba? Ang ako Oo. manggod dito na tiwil, ang ilang pangadlaw-adlaw pa nga panginahanglan, kisay mag-provide, 'di ba? Mo na nakapait no, kung atong ibalik sa sinugdanan, 'di ba, nang layas ni sila. So magkaunsa-unsa gyud ang kinabuhi balik sa pamilya. Mo nang maingon na sila no nga na ako ni uban pag makasala, bisa magunsaon imong isalikway kadugo man lagi. Diha na ma-sure kung unsa ang pamilya, kung andam ba ang pamilya mulingi sa iya nga nagkamali man gyud ni iya man sa gi-accept no ang ilang pagkamali. Pero sa ingon ani man gud nga situation tinuod pag saan lang gyud na tiwil kanang parehas kunog dugo. Yes, naman siya. Oo. Luksong dugo. Kanang moabot jud ako Okay. ang time Kay- kung dili man kuno sa anak adto sa mga Ay, apo ang Oo, defect ba. Defect. Oo. Yun, kung ano kawan to at the Kay tungod floor. kuno na sa dugo. Tungod sa mga kaning magminyo ta nga related. Na related atong blood. So, nara naay siya sa mga science, oo. defects according to expert na magka-defect yun ang atong mga anak tungod sa mga genes ati floor. Yeah, oo. Nga murag parihas sila. So dili siguro compatible. Oh, pero swerte itong akong kaila, na ako'y kaila at tiwil, na abot gud og duha. First cousin gid sila. So, mao to na okay man sabi may problema pero sa ilang istorya kung dili kuno sa anak adto sa mga kaapo-apuhan mo appear pero ambot sa pagka no. O may lang untag di na lang. Yes, and then sa true study at the floor, true science nga ang first cousin mas maayo pa nga magka Kaya sa second degree. yes kaysa mga layo-layo na. Kay didto magkasumpaki siguro ang atong mga genes. Magsinumbagay. Magsinumbagay. So ang resulta depektoso na ang atong mga anak. So mo na likayan. No, Bitaw, kung no? pwede pa nganong kunong mamili man o mag sige na ni mag-unay Oh, man. kung pwede pa lang no kanang kini man kung batanon pa ta pabugso-bugsong damdamin ba nga lisod i kuan na nga atong emotion murag lisod nato lisod pakibatukan pero ang kung maisip man gud nato ang patutunguhan sa Tagalog pa diha to ma-realize no pero ana naman sa kita makauna-una ako naka-experience na makatilaw na kung ano kaning sa SGG man ko natawag natin. So may SGC Ate Flor. Sagol gaba-gaba. Ay, Bitaw, oy wala ko Oo, na mo nadain ana kay karon base na naminaw karon ba masakit sila na naamang dili man gina kalikayan natin Will na kanapit lang giingon na mag-unay na po iban wa nagkahibaw anay na magkadugo day sila. yes, Diba? tingala na lang sa resulta nga Oo. dito na pag ko ano. Pasensya na ha, wala ko nagkuan na. So daghan na maan mahitabo at Ate Flor nga magkuan gid siya no magka-relatives nga magkadayon pero makita nato sa outcome sa atong mga anak nga aduna gyud problema. Correct. So ato nang likayan. No kung pwede lang maiwasan Makontrol ang nga emotion. atong likayan tan-aw nato ang mga consequences sa unahan. Unsay sangputanan kung magpadayon ta ani nga mga kuan panghitabo nga atong tumanon ng atong mga
kanang bugsong damdamin nga naman ang daghang lain nga dili relative sa Ate Flor, di ba? I-divert ang Oo, attention i-divert sa ang attention. uban. So, tigaan na to kuan, tigaan na to space atong kuano atong heart, ang mind Oo. ipauna nato gid ang atong mind nga Oo. ang atong brain mahimo control kuno sa heart mahimo Oo. Ate Flor. Na ay mga do's and don'ts mga Ate Will na kung sobra na po ninyong closeness, makaremember ako sa ko tatay sa una na bisan kung paryente na ako, arang ka malisyoso ato ako tatay pag mo sobra na sa boundary ba, kasabaan ga jud mi Yes. kay bisan pa kunog magparyente or magkadugo kung sobra kuno ang closeness, naa jud ang temptation. So mabuti ako nasunod sa ko tatay no nga iyang istorya kay di man lagi malikayan, wala po ko kahibalo na amo ba sa gamay pa ko na mao ba na tendency ingon ana. Wala to sa ako mind pero na-realize na ko karon nga ugsa ba nga ako tatay masuko pag sobra ang closeness sa kadyoon mga parinti lang nimo og uban pa. Dili siya gusto na Yes, murag oo, mo over inaana. na. So dili lang yung tatay Ate Flor, murag mostly sa mga Ginikanan. nato ang mga katigulangan sa unang panahon. Di ba nga medyo panggit sila conservative. Basta kay laki palayo ka. Nga tama man sab no. Oo, insakto pud sila Ate Flor. So inana no ang kaagi sa atong letter sender karon nga medyo nabugatan siya pero giingon man gud sa ato akong gihatag na sa Ginoo nato nga mga trials kay kaya nato. Correct. Padayon lang daw kuno ang kini ko ng problema to mga kaigsuonan. Mura kuno ko naglakaw bitaw ka sa dalan nga nabitang perting lisura nga dalan. So padayon lang gyud kag lakaw, bahalag perting lisura magkaumod-umod na ka kay pag-abot sa unahan end of the road naman, di ba? So basin di ay no bisag unsa ka lisod ang imuhang ginahambin karon imuhang na experience, malay natin di ba kanang moabot lang ang time na medyo gaan-gaan na. Sa tong balikon, kanang problema kung imong tan-awa na gyud kasulbaran, ihangad na lang siguro sa kahit as mangayat na lang og guidance para kung ano man o galing ang sulbad anang nga problema kay naa naman gyud na siya. So acceptance na ang pinaka-key gyud ana no para at least man lamang iban-iba na nang imong gibati karon na grabe ka bugat sa imong dughan. Yes, matuo ba ka Ate Flor nga ang trials kuno is temporary lang. Yes, tinuod. So inaana no atong i-challenge ang atong letter sender karon nga pinaagi sa pagduol siguro sa Ginoo or pag pangayo og tabang or pagpangayo og pasaylo sa imong mga nabuhat kanhi. So isa siguro ta nga i-remind sa Ginoo sa atong mga nabuhat nga sala and din gihatagan kanya ana nga mga kuno pagsulay lang. O pag makita lamang pud sa imong mga paryente nga kanang kinasing-kasing ang imuhang pagmahay or pagbasol or kaning kuano mo naging repentance kuno matumay kanang repent repent your sin bitaw na magkatawa ko kaning sa joke bitaw nga namintal Diyan bitaw Ate Will na kung imong una-unaon kung murag kusa sa damdamin ang imuhang mga pagmahay or sa imong nahimo nga sala. Wala man siguro kumo no mapasaylo man ka pero mo naging tao naman lagi taon sa untaman o sa atong mga istorya ngayon ana. Lisod gyud pud pag masugda na pagpakasala. Mo nagiingon nga kay balo man ka nga sala, acceptance lang gyud sa nang pagmahay sa imong nabuhat. Yes, kay kung imong dawaton ang sitwasyon sa kinasing-kasing so medyo dili na ka mabugatan. Mugaan imong paminaw. Mugaan ang imong paminaw. So correct si Ate Flor nga pinaagi sa atong pagdawat sa kamatuoran so magaan ang atong pamati sa tanan. So tabangan ta sa Ginoo and then pinaagi pud sa panabang sa imong mga kaparintihan labi na gyud sa imong mga igsuon. Dito jud ka mo hangyo o dito ka magpakitabang kay nagkinahanglan jud ka og panabang sa imong sitwasyon karon kay dili lalim nga mag atubang ka ana nga mga problema labi na Ate Flor gid no ang financial needs ana nga mga mo na pinakapait Mm, Ate pait. Will. Every day imong maghunahon na kag asa kag ipalit og bugas, sudan plus maintenance ug uban pa tapos sino may magtrabaho, di ba? Wala kay katimbang. yes imo na tanan so simba ko pod ikaw ang mobigay di nag hasol mo ni dako ang problema ukit sa na may mo atiman so inaana no bising so paningkamot og iampo sa Ginoo ang imong kahimtang karon hinaot unta nga na katabang mi sa imo no karon nga nakahatag og giya sa angay na imong pagabuhaton.
So dili ka ma-blame sa imong gipangutanan namo karon kung mabasol ba ka sa kahimtang sa imong mga anak karon. So sa ako Ate Flor murag dili siguro dapat dili siya ma-blame sa iyang kahimtang kay tungod sa kung ano kanang sitwasyon nga dili nato hold o dili nato control ang mga panghitabo sa kinabuhi. So sa nahitabo sa imong mga anak nga naay mga depekto so imo lang silang pasabton kay ang ilang mga kahimtang dili man nimo ingon nga tinuyuan nga gihimo sila nimo nga inana. Yeah. So para sa ako sa Batiwil, bisan pa man kung imong basulon imong kaugalingon, ulahi naman ang tanan naa naman na siya. So murag kuan na no ang iyang self-esteem ba Batiwil, iyang tiwala sa iyong kaugalingon, musamot ka ubos. So kuan na lang, move on na lang kay tanan man siguro wala may perfect nga tao no. Ako makasala, si Ate Willie makasala, lain-lain lamang tagsala, 'di ba? Yes, tinuod gyud na Ate Flor, lain-lain tagsala. Naingon ang Dios nga kitang tanan gihimo niya nga makasasala man gid ang tatong gihimo ta niya yung purpose nga dili mga buotan, mga masulundon nga tao apan masinupakon man gyud daw ta. So matinumanon. So mo ni karon ang mga consequences sa atong kinabuhi nga sa atong wrong decision or wrong choice no sa Correct. kinabuhi. So mo ani atong nahitabo. Kita ra kuno antos tungod sa atong kaugalingong binuhatan. Amo sa blagi. Yes. So mo na pagpahinumdom sa ato mo Oh, na giingon. Labi na sa mga batanon ko man Ate Will na kanang mga pabugso-bugsong damdamin kanang mga init pa og dugo ba nga bisang unsaon pod pag advice sa mga nakakatanda na kay naanay mga experience dili sila maminaw kay gusto gid nila nga sila mismo ang maka-experience. So mo nagiingon na that's life, di ba? Yes. Dili lang siguro sa mga batanon Ate Flor bisan Pati pa mga sa tigulang. mga tigulang nagihapon na. O nagihapon nga pabugso-bugso gihapon no. Di man nato dictatean ang mga huna-huna gud sa tao kay makaingon sila nga insakto gid sila, di ba? Correct. Di ta magpasulti kay makaingon ta nga na anak ko sa insakto nga edad. Nature, ang Oo. atong garbo, ang Yes, atong oh. ego. Yon. Nganong mo sunod ko sa inyo, ako maning life. di Ako ba? ning kinabuhi ayoko pakialam Oo. eh, personal So, din ako. So inana ang mga hitabo. So nag-antos kuno ta sa atong kaugalingong mga desisyon or atong kaugalingong mga sayop. So inaana man gid ang tao makasala man gid ta. Apan ato lang paningkamutan nga mobangon ug atong ipalig-on ang atong mga pagtuo sa Ginoo. Yes. Oh, every time na ma-down ka or na kay problema, barog lang gyud bahala kuno mga Yes. mo manay pinaka-importante. Murag nato sa kuan ana Ate Flor no, na bangon ta bisag mamupol lang gud mamapha. Oo. Oo. So, importante timan ambito nato no ang atong pagka-resilient. So inaana ang atong kinabuhi dili kay ikaw ra bising ang naka-experience og mga trial. So halos kita tanan. Correct. Pero nagkalain-lain lang ang mga pagsulay nga atong nasinatian sa kinabuhi. So tinuod no ang gingon ni Ate Will sa matag usa ka nato lain-lain ang mga struggle. Mao nang sa ato kuno be sensitive ta sa feeling sa uban kay naamang guy uban na tan-aw na to marag okay ra sila ba deep inside mo na giingon na kuan na gubang-guba na di ba? So di na to maisip na mao din yang problema unless lamang kung na kuan nimo no siya personal or nakauban nimo diha nimo mahibaluan ang iyang life. Yeah. O karon ato nang basahon ang atong napiling quotes for sa sulat sa Pinterest og sinulat ni Warren Wiersbe. Nag-ingon, life are not easy, but in God's will, each has a purpose. So Ate Flor, magpalaban ko mangayo ta og pahalapad nining quotes nga atong gipili karon para masabtan natong tanan. Oo. So mga kaisunan sa atong sulat gainan no sa nagpa-advise mo nag-ingon puno gyud og trial sa atong nga kinabuhi. Murag usahay Ate Will kanang labi na kang naatas sa kanang kangitngit, daghan ang atong mga judgment or daghan atong mga question ba na Ginoo nganong gihatag man nimo sa ako, nganong ingon anay man akong kinabuhi, nganong ingon anay man kapait. Labi na ko sa kangitngit no, pero in time bitaw na ma-realize nimo tanan na
kana bitong murag maulian na ka or masabdan nimo nga naaday purpose nganong giingon naingon anak ka sa imong kinabuhi. Nay uban nga naay mga trials para mahimo silang lig-on, mahimo silang independent, mahimo silang kaning mga for example, di ba? Kasagaran mga tao may sakiton. So, diyan mga tao kasagaran pag nailang gihambi na balatian, diha na mahimong murag Diyos nun, murag ihangad perminti sa Ginoo ang tanan nilang gibati, labi na kung walang-wala sila. So daghan ang purpose sa kinabuhi nganong maingon anak ta mao nang wala tay katungod mo question sa gahom sa Ginoo kay iyaha maning plano tanan para sa ato. Yes, no? Nga nagpasabot nga ang trials gihatag nato na sa Ginoo kay pag sulay pod sa atoa. Correct. Or Kung pag atataman. disiplina sa atoa kay usahay gutang tao murag kanang moabusan. Makalimot Makalimot Ate nga Will. aduna pa di ay labaw sa atoa. Mm. So pinaagi sa pagpahinumdom kanato sa atong mga sayop nga buhat or kaning gisulayan lang ta sa Ginoo aron mahimo tang lig-on ingon ni Ate Flor. So tinuod gid na nga pinaagi sa mga pagsulay nga atong masinatian sa kinabuhi mahimo tang lig-on sa atong pagkatao no, sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. Naboy ba na Ate Will nga napuno na sila ng mga blessings pero makalimot ba kung di sa sila gikan mahimo nang mapahitason sakit mga istorya ug uban pa so pinaagi sa mga kanang murag na ako ni ingon pa nila partner ingon pa nila Ate Will ug sa ginikanan para adjara kalatosa para kanang mahimasmasan ka ba mabalik ka sa normal ay di na baza maayo ko mao day na ingon ani. So diha mo ma-realize no na kanang naamanggoy tao na kanang murag ma-improve lang siya gamay, makalimot na siyang gigikanan, mahimo nang mapahitason. So mo nag-ingon pinaagi sa pagpahinumdum sa imo sa Ginoo, mabalik ka sa realidad, di ba? Yes, tinuod gina Ate Flor nga miingon di taw nang umnay istorya ako nadunggan kang Sir Alex nga ang langaw ko no kung magatungtong sa Katungtong kabaw. sa kabaw. Magpakabaw-kabaw na sa. Nagtuo na siya, kabaw na pod siya. Pero pasumbingay man na siya Ate Will no, pero tinuod gyud nga naay mga tao bitaw na buti pasabot ba for example kanang langaw gamay ra gyud ka kay patugdong-tugdon ra man kag ahatong kabaw. Ang kabaw kato mga tao ba nga mga ilado, naay mga impluwensya, nagi tao dili malikayan na gamay ra siya kung imuhang hunahon pero murag nakalimot na ba, murag hari na sad. Na ito. Right, mga ka-feeling sa atong nakaron basahon ang atong Bible verse for that day. Nga kinuha nato Ginoo gikan sa Genesis 1:20. Nag-ingon, and God said, "Let the waters bring forth abundantly the moving creature that hath life, and fowl that may fly above the earth in the open firmament of heaven." So nagpasabot lang ni nga ang kita mga tao lagi nga usahay magganing sa atong magpatigbabaw ang atong pagkadaotan. So kinahanglan nga gihimuan ta sa Ginoo og balaod and then kinahanglan nga siya gyud ang mulabaw sa ato murag ang mga tough trial sa atong kinabuhi magpahimo daw na sa ato og kanang tinuod na di ay Ate Flor nga magpahimo nato og galing strong faith o strengthen sa atong life no sa atong mga pagkinabuhi o atubang pakig-uban o pagsalig sa Ginoo. So mao to mga ka-feelings no kinahanglan gyud nga bisan unsa nga mga storm sa atong kinabuhi, mga turbulence, mga trials mo na diha no, mga struggles ato ra isalig sa Ginoo kay walay imposible kaniya. O sa atong mga sa atong mga ka-feelings karon ning kahaponon hinaot unta nga katong kinsa ang gusto mo share sa ilang mga kaagi na sinatian Ate Flor. So welcome nato sa pag-share diri sa atong programa nga Feelings on Air. Right mga ka-feelings, wala naman tay igong oras sa pagpadayon sa atong programa sa pag-uban-uban kanato karon ning kahaponon. Hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate Flor. O kini si Ate Will uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw og dalaygon ang